Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, pitsa 5 sa bulan sa Abril sa tuig 2023. Ug karon aniya na kita sa ikaunom nga semana sa Kwaresma. Ug karon adlaw sa mga igsuon Miyerkules Santo na. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo. Kapitulo 26, versikulo 14 ngadto sa 25. Unya ang usa sa napulog-duha ka tinun-an ang ginganlag Judas Iscariote miadto sa kadagkuan sa mga pari ug mingon, unsa may inyong iganti kanako kun itugyan ko kaninyo si Jesus? Miihap sila og katluan ka salapi nga sinsilyo o gihatag kini kaniya. Sukad niya tong adlaw si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo? Si Jesus mingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ako gang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo dito sa imong balay. O gibuhat sa mga tinun-an ang gingon na Jesus kanila o giandam nila ang panihapon. Sa pagkagabi, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kan-anan ug samtang nangaon sila mingon si Jesus, sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo mga tinun-an ug tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, ang nagtuslob sa pan uban kanako nining panaksan mo'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa gingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untag wala siya mataw. Si Judas ang traidor mingon, magtutudlo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, gisulti nimo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo, dahigon ikaw o Kristo.